mga luha katawa sa imong mga katawhan. Ang tanan namong kalipay ug kasakit, ang tanan namong kaaptik ug kahuyang, karon among ihalad kanimo, himuanga maimo kami o Ginoo. Mga igsoon ko diha kang Kristo, ania na kita sa ikasiyam nga adlaw sa Misa di Gallio, ug aton santos na misa magikan sa Diocese of Digos, alas 4 ang takna sa kadlawon. Nining santos na misa ato iapil sa atong mapag-ampo ang mga intensyon sa atong mga mission partners. BF Industries Incorporated, Santo Niño Chapel, Concordio Pandillas and Family, Henry Evangelista, Lilibeth Opus, Joji Ilaganbian, Gap Farming Resort, Sumaya Arances Buagas Family, Gonzales Famador Family, Danilo and Florenza Alzate and Family, Art Brenda and Nikki Milan, John and Aza Bilvis, Mr. and Mrs. Larry and Rose Tamesis, Baba and Baggy Family, Maha Opus and Family, Mr. and Mrs. Carlos D. and Family, Tel Maderla and Family, Roland and Abigail Mendoz and Children, Elizabeth Zimmerman Duterte, Violi Iskandor and Family, Astrid Ada Angala, Roseline and Edita Domingo, Chongson Cordova Paderon Family, Francis Lloyd Arizola and Family, J. Marts Industries Incorporated, Genoveva Montoya and Family, Constantino Panes Jr. and Family, Catherine Zamoras and Family, Mr. and Mrs. Ray and Linda Castañeda and Family, Fred Melivo, Hari Royal Business and Marketing Corp, Jesusita Villaabrilia and Family, Lynn and Dol Lalien and Family, Dreamvet GPI, 829 One World Travel, J-Rog Marketing, and Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and Family, June and Marlene Bernardo, Frank and Engineer Gloria Cabillas,
Terry Jalua and family, Ornelan Jovic Fuentes, Mr. and Mrs. Campo Redondo and family, family of the late Florante Intoy Tarona, Noel and Marcy Legaspina and family, ACD and GI Security Agency, Miss Susan Larino and family, Tony and Vicky Galang and family, Mr. and Mrs. Rene Julito and family, Bernard and Livia Tidoy and family, Dr. Jessica Hain and family, Concepcion Nunez and Cruz family, Engineer and Mrs. Alden Melgarejo and family, Mr. and Mrs. Paulino Amora, Kayasan and Cristobal family, Open Door Davao, Aaron and Nilfa Kong and family, Angelo Monton and family, AMCG Farm, Mr. and Mrs. Aquilio and Delia Tabuada and family, Vita Rivera's Bookkeeping Services and other allied services incorporated, Excelcon Construction and Supply Incorporated, Neta Fields Incorporated, Glorito, Annabel, Julius Glowa, Riadel, Philip James, Crisafe Pellegrino family, Chofila Villegas Bisnar and family, Mr. and Mrs. John Lester Lapinig and family, and Mr. and Mrs. Rolando Lapinig and family, Mr. and Mrs. Alex Del Mundo and family, KMY families, Our Lady of Lourdes Parishioners Co-op, Attorney Alex and Crisilda Conanan and family, Constancia Rapal Gamolo, Echavari family, French family and Lim family, Phil Cruz and Arquetelen, Teresa Valenzuela and family, Vilma Cruz, Christopher Artlan Cruz and Hidalgo Bone, Pañares family, Benglo Mejorada of Microwealth Industrial Enterprises, Engineer Jerry and Remy Husol and family, Jerry and Jojo Antes and family, Angelo Monton and family, Maybelline Tabihe, Toto and Emily Macavinta and family, Paz, Conanan, Gira and Tahil families, Mr. Celestino Barreto, Isabelita Betinala, Nicolas and Joy Rama, Dr. Arlene Bacanaya, Aldwin Navarro, Bing and Francis Ina Bargamento Toreno, Roslyn and Matthew Maltnerny and family, Rowena Griffin and family, Max and Angelita Salang and family, Legasea 3, Alex and Bing Mikayabas, Hernando and Debbie Bulipata and family, Rosalie and Julian Hill, Rosalia Calderon and family, Leo Alvaro Manjo, JJ Canon and Sweet Mandrazo, Jerry and Mera Flor Tan family, Josefina Pungase and family, Engineer Angelita Fernandez and family, Arnel and Monina Mendoza and family, Susan Abelia and family, Enrique Palo and family, Julie Silva and family, Fe Basanias, Maria Teresa Lim and family, Mr. and Mrs. Funtilar and family, Mr. Donald and Mrs. Arlene Go and family, Jeronimo Abalos, Budlaw family, Adan family, Ricardito Gajani, Janet Estepa, Choco Bean, Engineer Brenda Howe and family, Purple Health Hub, Kit and Belia Castillo, Evelyn Iparagire, Mr. and Mrs. Winston Tapis and family, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Inday Fabroa and family, Mr. and Mrs. Alex and Luz Coronales and family, Arcadio and Nelia Arsenas and family, Lilia Mendoza, Goyboni, Virginia Arbon, Amalia Biadog, Lito and Erica Sunier, Davao Parts Sales Corp, Rodriguez family, Sherwin and Peaches and family, Milagros Quinto, Mr. Jeffrey Lasaka and Mrs. Crisilda Fernandez Lasaka.
atong Santos na Misa magikan karon live gikan sa Mary Mediatrix of All Grace Cathedral, Digos, Davao del Sur ug panguluhan sa Bishop sa Digos, Most Reverend Guillermo Afable. Madugog nato sa atong ebanghelyo nga si Zacarias miawit sa iyang pagdaig sa Dios, ang Benedictus. Kini nagulagway sa tulo ka bahin sa kasaysayan sa atong kaluwasan. Una, ang panaad ngadto kang David. Ikaduha, ang pagtabang sa ilang pagkabihag. Ug ang ikatulo, ang papel ni Juan nga magbubunyag isi propeta nga nag-andam sa dalan sa atong Ginoo. Atong ihalad ngadto sa Dios ang atong mga pag-ampo sa pagdayon tungod sa iyang walay puas nga paghigugma kanato. Palihog manindog ang tanan. Karon atong saksihan ang pagdagkot sa ikasiyam nga kandila niining ikasiyam nga adlaw sa Misa de Aguinaldo ngadto sa atong mahal nga Birhen Maria uban sa pamilyang Mr. and Mrs. Santo Davao. Uban sa kasing-kasing nga mapasalamaton, atong ihalad ang atong kinabuhi ngadto sa Ginoo diha sa pagkanta sa pasiunang awit.
ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, ang kapanakiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa usab kanino. May buntag kanaton tanan, May buntag usab Bishop. palihog, lingian ang imong katapat ina nga ina siya. Maayo kay ni akakaron. Nakakomplito man ta o siya, o walo, o unom, sa karon lang ka nakaanhi, igo na na sa Diyos. Kay kung sa may atong kulang, una na sa Diyos. Ing anak ka maayo o maluluyo na ang Diyos. Hindi man ipadaghanay, patas anay, kundi pag tinuuray. Isan sa kabubo, basta tinuod. So, last day naman ni Karong, tinuod yun nato ni Karong. Tinuod nato, pahilo na atong lahuna puno ubuhan, ato isentro sa atong ginasaulo. Nasaulo nato ang kamaayo, kamaluluyon sa Diyos. Kawalay dili buhato, aron katagan o katumanan ng iyang isaan nga kaluwasan sa tanang tao o sa tibuok kalibutan. Nakilong kita makaliyot ang isuon o utob sa mahimo nato mahinungduman ang mga kahibulungan mga buhat sa Diyos diya sa tagsa-tagsa natong kinabuhi. Hangtod karong adlaw, hangtod karong buntag. Atubangan sa kaayo o kaluoy sa Diyos, matunan nato ang atong mga pagkulang, ang pagpasulabi, pagpabaya, pagkulang sa pagtagal. Ginoo, kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyanan ta kita sa Diyos na magagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Tanan, himaya sa Diyos, sa
maampo kita. O Ginoong Hesus, pagdali ug ayaw pagdalan aron sa imong pag-abot, mangalipay ang nagsalig sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, kabuhi kani uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Si David buot muhimo ug balay alang sa Dios. Apan ang Dios mo inihimo niini alang kang David, ug dinhi nga banay magagikan ang Mesiyas. Ang pagbasa gikan sa ikaduhang pasahon ni Samuel. Unya sa diha nga nakasukad na si David sa iyang pagkahari ug wala na siya ipasamok sa Ginoo sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya. Giignan niya si Natan, ang propeta. Nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga Sidro. Apan ana ata ibutang ang sudlanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tolda. Ug miingon si Natan kang David, lakaw, buhata ang imong gitinguha, kay mag-uban kanimo ang Ginoo. Apan niadtong gabi una, isultian si Natan sa Ginoo. Igna ang akong alagad nga si David, kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako ni mukbalay nga akong kapuy-an? Pusa karon, sultihi ang akong sulugoon nga si David, kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pagsibsibanan gikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero, aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan ang mga Israelita. Nag-uban ako kanimo sa tanang dapit nga imong giadtuan ug gibuntog ko ang tanan mong kaaway. Ug himuon kong matugan ang imong ngalan. Ingon sa mga ngalan sa mga bantugang tao sa kalibutan. Hatagan kog luna ang akong katawhan, ang mga Israelita, ug papuyon ko sila didto aron makabaton sila ilang kaugalingong yuta. Dili na sila samukon sa mga taong mapintas, ingon kaniadto, sukad sa panahon na nagtulo akong mga maghuhukom alang sa akong katawhan, ug dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang paniana, ako nag-ingon nga hatagan ko ikaw mga kaliwat. Ug ini kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, ug himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, ug ligunon ko ang iyang gingharian. Ako maiyang amahan, ug siya nga akong anak. Kung makasala siya, kasiguhon ko siya, ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Ug palong-taron ko ang imong banay ug gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awito nato ang kaayo sa Dios ug ang katumanan sa iyang mga panaan. Awiton ko kanunay ang kaayo sa Ginoo.
adlaw may baklo kamo nga moabot ang Ginoo. O ginig kabuntag makita ninyo ang iyang himaya. Giday ni Zacarias ang kamaayo ug ang kahimpitan sa panaad sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. tinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himyaon ikaw o Ginoo. Napuno sa Espiritu Santo ang iyang amahan nga si Zacarias o nanagna. Dahil ko nato ang Ginoo ang Diyos sa Israel, kami ani siya aron pagtabang sa iyang katawhan o paghatag kanila kagawasan. Gipaanhi niya kanato ang usa ka gamhanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Kini maoy iyang giingon kaniadto pa pinaagi sa iyang mga balaang propeta. Misaad siya sa pagluwas kanato gikan sa atong mga kaaway ug gikan sa gahom ni atong tanan nga nagdumot kanato. Mingon siya nga mapakita siya kaluoy sa atong mga katigulangan ug mahinumdum sa balaang kasulatan, balaang kasabutan. Isaad siya sa atong amahan nga si Abraham ug nanumpas siya nga kitang luwason gikan sa atong mga kaaway ug mitugot kanato nga mag-alagad kaniya sa walay kahadlok nga mahimong balaan ug matarong sa atubangan niya. Sa tibok natong kinabuhi, ug ikaw, anak ko, tawgon ka nga propeta sa Diyos nga labing halangdon. Mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan, sa pagpahibalo sa iyang katawhan, nga maluwas sila. Hinagis magpasaylo sa ilang mga sala. Kaya nga atong Diyos maluluyon o malumo. Siya maoy mupadan-ag kanato sa banag-banag nga masanagon sa atong kaluwasan. Huwag mo banwag gikan sa langit sa tanang nagpuyo sa mangit-ngit nga landong sa kamatayon. Pag-agak sa atong mga lakang ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga katingalahang mga adlaw, mga kahibulungan mga adlaw, alang ka nato mga Pilipino, linhiman sa atong nasod o sa laing mga dapit sa kalibutan, kundi na ang mga Pilipino, sugod sa December 16 hangtod 24, maningkamot yun. Ang maghimong usa ka kahibulungan o talagsaon nga balansayon. Sa daghang mga hinungdan o daghang mga katarungan o katuyuan. Ang uban sahay, wala na. Basta, uban na. Basta muadto na. Ay maoy na andan. Maoy na matan o kahayag. Sukad pa sa atong pagkagamay. Kasagalan sa nato, nga nag-aapil ni ini maong talagsaon o kahibulungan buluhaton, gamay pa ta. Ato namin ginahimo. Ninintuiga, sa silugdanan, daghan ang pangutangan. Mahimo pa nato. Mahimo pa ba nato nining panahon sa pandemya. Kung sa may mahimong hulagway sa Misa de Gallo, karong tuiga,
na nagpadayon ang kagit-git sa walay kasiguruhan doon sa pandemya. Daghan ang nangutana. Isya na batay ni sa Ligalyo. Nagpadayon ba ang atong kapaskuhan? Kung sama sa daghang mga tao, adunay pagduha-duha, adunay pagduda kay lagi tungod sa panahon. Pangato-ngato, ni tumaw, ni gula, ni sanag ang kahaya. Hinay-hinay, ipadayag kanato nga padayon na nato ang Pasko o padayon na nato kining balansayon sa misadi ang ginaldo misadi Galyo simbang gabi. Salamat sa Diyos. Pagpaka na ito ang Ginoo, mga igsuon, ining kahigayunan. Siyam kaadlaw, nabuntagon kaadlaw. Uban ka nato ang mga igsuon nato na sa nagpabilin sa ilang mga panimalay na hikawan sa higayon na punsisok na simbahan, apel silang tanan. O gani, bisan katong nagbaluyaho na o mapugnawo na sa ilang pagtuo sa Diyos, pagsalig sa Diyos, ato usab gikahus, giuban nato, mga kapuso o kapamilya nato na wala na. Nalimot na sila kung pinsa sila. Kita ang nagdala nila. So, dili sila absent. Present sila. Kauban na ito ang mga santos o martir sa langit. Ang iduyog nining kasaulugan, mga angeles. Kahibulungan. Anong kahibulungan? Kay dili ni siya tawhanon na buluhaton. Dili kalibutanon. Dili tawhanon, kundi Diyos nun o Espirituhanon, langit nun. Kana maoy naghatag ka na ito kusog o kaligon. Bisan lisod, bisan o kuyaw, bisan naay kabalakan, pero padayon. O kini maong kasinatian sama sa gihimo sa ato mga tinikanan, mga apuhan, mo ilang ipasa sa atuan, ipamatyon sa atuan, ipabuhat sa atuan. Hantod nga, ganto kita na yun mismo mo ini angkon o naghukom bitaw. Bisan sa kabisi, sa daghang mga buluhaton, daghang mga ipaniguaan sa matag tuig, bisan na lang sa last 2 minutes sa tuig, sa panahon sa Kapaskuhan. Ako agaan ng panahon. Kaya, kita na, tanan na naghatag o panahon niini. Panahon sa kabulahanan, panahon sa kabalaan, panahon sa pagka-Diyos panahon sa pagpasalamat nga pinsan pa sa daghang mga hakit o mga hulga, mga gumunhap sa kinabuhi, mga kabugat kasakit. Dili na bubuhi, dili na ito buhian ang Diyos. O kining mga adlaw nagpahinomdom nato nga ang Diyos dili jud mabuhi, dili jud siya pusalikway, dili jud siya mabiya. Anaa siya.
Ang mga ngalan nga iyang gigamit o gipili alang ni atong mga ordinaryong tao nga mahimong niyang instrumento sa kaluwasan. Nagpahayag kung pinsa siya para nato. Dili lamang para nila kaniadto, kundi para ninyo, para nako karong panahonan. Emmanuel, ato pa ang Diyos anaa sa atong taliwanag. Puwan na nagkahulugan nga ang Diyos maayo o manungo o kasing-kasing. Katapusan Jesus, anaa ang Diyos sa atong taliwanag, ang iyang kaayo o kamalumo o kasing-kasing. Ang katuyuan ni ini walay lain kundi ang atong kaluwasan. Ang kaluwasan sa kalibutan na nabihag, na ulipon, nakuha, na ilad sa pisting yawa. Ang yawa na atong gidawat, gisunod. Luwason kita niya ni Ana. Sa katapusan nini adlaw mga isuon, ato na pagtagad, ang tao nga tungod niya ang saad sa Diyos sa kaluwasan, natagaan o katumanan. Tungod kay uyon siya, nidawat siya, nisunod siya. Ang iyang ngalan, si Maria. Pao na mga igsuon, kinimisa di Galio, puro sige ni mga misa, pahinungod sa atong mahal na Birhen Maria. Sa dilip pa kita magmisa, magrosaryo kita. Ang rosaryo nga, rosaryo ni Maria. Ang rosaryo nato, uban kang Maria. Timaan sa atong debosyon, atong gihalangan siya o katag-adlaw o kandila. Kandila sa atong pagtuo, pagsali. Atong kandila nga simbolo sa atong pagkikibusa kaniya. Sa iyang tinguha, dinhi sa yuta, maingon man sa langit, hantod karon. Walay laing kundi ang mga makasala, mausap. Ang mga salawayon, mausap. Mga taong tampalasan, mausap. Ang mga dautan tao, ang mga pisting yawa ini kalibutana, ang nagpabugat sa kinabuhi sa matag tao, mausap. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon o sa oras sa among kamatayon. Maria ang iyang ngalan. Daghang ka nato wala kabalo nga unsay kahulugan sa pangalan Maria. Na ila sa inyo na ibalo. Unsay kahulugan sa pangalan ng Maria. Palihog taas ang kamot. Ang pangalan ng Maria sa Biblia nagkahulugan o pinalangga. Ga. Palangga. Beloved. Darling. Honey. Sweet. Mismo sa iyang pangalan, nagpadayag sa giingon sa anghel sa iya. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. You are God's beloved. Pinalangga ka sa Diyos. Dili ka po.
Di ba? Dili. Ayaw diyong sunod. Gapo. Litsing yawa ka. Ayaw. Dili ka litsing yawa. Wala kita gitagaan o kinabuhi sa Diyos para mahimong litsing yawa. Kung nahimo kang litsing yawa, tungod ka, ikaw mismo naghukom o nagbuot ka mahimo kang litsing yawa. Nga unta di ba kang litsing yawa kay pinalangga ka sa Diyos. I am God's beloved. Sa nagtako na ko, apit ako mag-graduate ng high school, akong papa, ika man sila sa Samar, dahil nagkapobrehon, nawid sila sa lain Islas Pilipinas, ngitag Manumpalad, Busbaw, Molambo, ilang kinabuhi. Nagmindan sila sa akong inahan, ako ang katapusang anak ika-11. Yun siya, Jimmy, gusto na ako nga mahimo kang abogado. Abogado? Anong abogado? Ako umahan, tawahan mo ng kayo huna-huna. Maining na'y abogado sa pamilya. Dakong duhong, ano na'y abogado? Na may doktor, na may accountant, na may maestra, na may maestro, na engineer. Walay abogado. Ikaw, Jimmy, pag-abogado ka. Kalibutan ng ordinaryo, di man dautan ng mag-abogado, di man dautan ng mangandoy ang sa katao, maabogado iyang anak. Galing lang kay naapay labaw pa sa pagka-abogado. Naapay lain nga plano ang Diyos para niining bataan. Pinamangurang anak. Sama sa ang Maria, ordinaryong babae. Pero doon ay itaganan mas labaw pa na plano. Mahimo ang inahan sa manunubos. Kung unsay tubag ni Maria ang pinalangga sa Diyos. Ay di ko, oy, lisod mong kaayon na. Di ko na. Pagkahibalo sa akong papa nga gusto ko magpanik, yung suko ah. Suko sa ko ah. Hindi ko magpa-eskwela ni mo. Kaya akong plano ni mo, mag-abogado lagi ka. Palit, noong sa ka, may palit sa atong pamilya. Pero hantong to, salamat sa Diyos. Nausap na rin siya. Hantong to, nakasabot siya na napay mas labaw niya. Kaysa tinuod akong papa, bisang tawhanon, na ato'y akong pagtuo, pagsaling sa Diyos. Hantong nisukot na rin siya. Sige, padayon. Pagpalit. Mga hisuon, nini mga adlaw doon ay baluno nato o hukta nato ang kamatuoran sa atong pagkapinalangga sa Diyos. Isang mga Katoliko, ato na hindi na inahimo o ginabalansay, ginapuyan. Inani sa duha ka sakramento. Diha sa atong bunyag, ang ordinaryong bata, anak sa lalaking babae, usahay gani, way lalaki, kay babae rin mo barong, kay nahimong single mom, pagkiangkon samahan, sige lang. Pero ordinaryong bata, pero niyan ang adlaw sa atong bunyag, isagop kita sa Diyos. Bisang kinsa ka ordinaryo, sagupon ta ka, himuon ta ka, akong sinagop nga anak. Akong pinalanggang anak. O gimarkahan kita sa atong agta ang timaan sa krus. Sa ngalan samahan sa anak ng Espiritu Santo, bunyagan kita sa tubig sa bunyag,
tanganan sa mahal, anak ng Espiritu. Sukad niya ng adlaw mga igsuon, dili ka na ordinaryo para sa Diyos. Extraordinary ka na. Pero daghan ang mga tao human sa ilang bunyag, una nagmatgo ni ini dahugasa sa pagkabinunyaga, pagkaanak sa Diyos. Dako sila, ni eskwela, ni imong pride, ni imong kamahanan, ni imong sapian, lungganan. Ikalimtan ang ilang pagkabinunyaga. Kaya unta, may tabo, ikan sa bunyag, kuman kita mabunyag ka, mahimong anak sa Diyos, magpadayon kita niining panaw sa pagkaanak sa Diyos, pinaagi sa pag-apil sa Santos na Misa. Kung ganto-ganto makakalawa. Ang bunyag o Eucharistia, o duha ka sakramento nato, kumpuy-an nato na, mahimo kitang tinuod nga Maria, pinalangga sa Diyos. Mahimong sama ni Juan, maayo o malumo o kasing-kasing. Mahimo kitang sama ni Jesus nga Emmanuel, ang Diyos nga naa sa atong taliwanan. Ug labaw sa tanan, mahimo kitang maluwas nun, sama ni Jesus. Giniyahan, igamhan, dasig, ipalambo diha sa duha ka sakramento ang bunyag o ang Eucharistia. O ang misa di Gallo na sentro sa misa. Kay dili sa misa ang sukaranan sa atong pagkaanak sa Diyos. Dili sa misa, atong kalawaton ang Diyos nga naa uban ka natin. Pero pag-uli nato sa mga panimalay, sa atong trabaho, sa atong ilandaw-andaw nga pamuyo, dalahon nato si Kristo nga ato adito. Ug mahimo kitang anan sa uban, pinalangga sa Diyos. Sa ato pa mga igsoon, kung atong gihinumduman kining sugilanon sa kaluwasan nga niadto, ay importante karon nga ang matagusan nato mahimong instrumento sa Diyos alang sa kalibutan na naghilak, nagkapalumpaw o nag-agulo tungkol sa kabukan, sa kaulipnan sa salat. Magsugod diha sa atoa, sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, tagsa-tagsa ka pamilya, tagsa-tagsa ka katilingban, mahimong kahayag. Ug sa inon, mahimong kang tinuod ang ginaingon sa telebisyon, ikaw ang liwanag at ligaya ng Pasko. Kaya ang Pasko naa sa atong kasing-kasing. Kung sa mga igsoon, linia pag-usap ang imong katapan, inasa, ikaw ang ligaya at liwanag ng Pasko. Pag-ampok kita sa atong mga pangamuyo nga to sa Diyos, mayon kita ginuodong ka ang among pag-ampok. Ginuodong ka ang among pag-ampok. Alang sa nagdumala sa atong simbahan, Santo Papa Francisco, mga kaobispuhan, kaparian, nga sila kanunay mapasalamaton ug matinud-anon sa gasa sa bukasyon nga gipaambit kanila sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginuodong ka ang among pag-ampok. Alang sa atong panggamhanan, nasyonal o lokal, nga sila magpadayon sa pagpangalagad, subay sa kaayuhan sa tanan ug sa kabubuton sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo.
Ginoo dungga ang among pag-angko. Alang sa tanang mga anak, nga sila mapasalamaton sa ilang mga ginikanan, nga gihatag kanila sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-angko. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nakasinati o kasakitan, kalisod o kaguol sa kinabuhi karon, nga ang Ginoo muhupay kanila ug muhatag og paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-angko. Alang sa mga intensyon sa mga nagpamisa karon, alang sa mga kalam, sa mga santos ug pagpasalamat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-angko. Udalo kita karon sa atong inahan Birhen Maria, inahan sa karon ng panabang ng panahon sa pandemya. O Maria, Kanunay kang kang kadalan kadalan sa among dalan. isip timaan sa kaluwasan ug paglaom. Nagasalig kami kanimo, ikaw nga kabaskog sa masakiton. Kinsa diha sa krus, miambit sa kasakit ni Jesus, nga lig-on ka sa imong pagtuo. Ikaw nga kaluwasan sa mga Romano, nasayod ka sa among panginahanglan, ug nagasalig kami nga imo kining ihatag. Sama kaniadto sa kasal sa Kana sa Galilee, aron mahibalik kami sa kalipay ug pagsaulo, human niining panahon sa pagsulay. Tabangi kami o inahan sa Dios nung gugma, nga magmasinugtanon kami sa pagbuot sa amahan, ug magtuman sa gisulti ni Jesus. Kinsa mikuha mismo sa among kasakitan, ug mipas-an sa among mga kasubo, aron dalhon kami, pinaagi sa krus, ngadto sa kalipay sa pagkabanhaw. Amen. Ubos sa imong panalipod, kami nagaduol kanimo o Santa Inahan sa Dios. Ayaw kami talikti sa among mga pangahuyo, kami nga karon sa sulay. Hinulunga, sa kami sa tanang dautan, humanayaon ang among Birhen Maria. Dahil ikaw ang Ginoong Diyos sa tanang kalibutan, gikan sa mong kamanggiatago na dawat amo kiniamog gihadat kanimo ang pan nga abot sa yuta ginamasa kamo sa mga tao, mahimo kinianan kanamo nga pan sa kinabuhi. Daygon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Dahil ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan, gikan sa mong kamanggiatago na dawat amo kiniamog gihalat kanimo, ang dino abot sa iyo tayo ginamasa kamo sa mga tao, mahimo kinianan kanamo o ilim na espirituhano. Daygon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Pagampo kamo aron kini sakripisyo dawaton sa Dios sa mahal na kagahom sa tanan. Dawato nun ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Dawata manuluyon o Ginoo ang mga gasa gihalad namo kanimo,
Aron human kami makakalawat niini, mapasaylo kami sa among mga sala, ug uban sa putli nga kasing-kasing, dawaton namo sa buhing pagtuo ang mahimayaong pag-abot sa imong anak. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Bayaw inyong kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay ug matarong. Santos yung mahal Diyos nga tunay makagahom sa tanan. Pasay angay matarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit. Gabagaday kami magpasidungog o magsangyaw kanimo diha sa Bulahan Maria kanunay Birhen kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen ipahimugso ala sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo. Tugusan tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Santos, ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos, padala mo Espiritu ug pagsantos sa mga agasa, aron mahimo kiniyalan ka namong kalawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon may kuwasa ug pasalamat kanimo. Ipikan sa mihatag niini ngadto sa mga tinud-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagkita pa sa panihapon may kuwasa sa kalis. Ipasalamat kanyo pag-usab ug mihatag niini ngadto sa mga tinud-an ug mingon. Dawata kiniyo Panginoon ko mga tanan di kanini, kay kinimang kali sa akong dugo sa bago tunay kasabutan. Ang dugo ngay hula lang kaninyo kana sa tanang mga tao, aron ang mga salaba pasaylo. Puhata kiniya ron paghandom kanako. Misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayan pagkabanaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan niining pansa kinabuhi ug kanis nga luwasa. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan. Buatubang modagad kanimo. Imo nga kami mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo maghahiusa sa Espiritu Santo.
Pinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo mahingpit kami diya sa gugma uban ni Francisco among Papa, uban sa mga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga naramatay, malaw mo na mabanhaw sila ug ang tanang naramatay diya sa imong kaluoy, daga silang tanan sa pagsudoon sa kahayag sa imong naog. Kaloy ikaming tanan, himua kami angayan, magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, minahan nga ulay sa Diyos, uban sa iyang bana nga San Jose, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong pag-uutrata sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygo na amoy mayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, pan kaniya, diha kaniya, ihatag na kaniyo makagahong nga mahal, diha sa kahiusan sa Espiritu Santo, tanang luong himaya hangtod sa kahanturan. Pagpadayon kita mga igsuon nga mag-ampo samahan nga moabot na unta ang iyang kingharian sumana sa gitudlo kanato ni Jesus. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo na imong ngalan, mabot ka namo imong kingharian, matuman imong pagbuoti ni sa iyo tamayon sa langit. Kanano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Inyo nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami tukyang panulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang dautan. Atagin mi sa kalinaw nining panahuna, ron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami sa salaw, may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo sa Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw bili ko kaninyo, akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tagdang among sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw na buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. At akong kalipay o pasalamat sa Diyos, pakita nato ang timaan sa ato panag-igsuunay. Kordero sa Diyos, Diyos nga nagawag lang sa mga sala sa kalimutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Diyos na nagawagtang sala sa kalibutan, bula nagdidapit sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Aron mapasayon ang pagkalawat sa gawas, mubarog kamo ug magsunod sa linya.
Jesus ko, nagatuo ako nga naka sa Santissimo Sacramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot akong modawat kanimo dinhi sa akong kalaw. Tungod kay dili ka nako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw sa tibukong kasing-kasing, hiusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Maria,
mag-ampo kita. Sabag mo kami o Ginoo, tungod din imong katingalahan hatag, ug sama nga nangandam kami sa pagsaulog sa adlaw na tawhan sa imong anak, itugot usab nga madagat namo nga malipayon ang iyang mga ganti nga walay katapusan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Himuon karon ang pagdawat sa inyo mga halad pasalamat alang sa mga grasya o panalangin nga nadawat nato gikan sa mahigugmaong Dios. Daghang salamat sa mga sponsor sa misa ug sponsor sa Light a Star. Kung buot ka mo sponsor, gamit ang envelope alang niini ug ihatag dito sa opisina sa parokya. Ang mga schedule sa atong misa unya, alas 5:30 sa hapon ug alas 7 sa gabi. Alang sa naglingkod sulod sa katedral, humanon ninyo hulaton ninyo nga ablihan ang exit, kay paunho natog lakaw ang naas sa gawas. Daghang salamat, palihog manindong. Klarohon lang na ako ang misa unya, dili upa, unya. Karong hapon, bispera sa Pasko, na 5:30 ang unang misa. Alas 7 ang kaduha. Dihan yung usap na ako kamo sa mga manimba sa bispera sa Pasko o sa Kapaskuhan, sa bispera usap sa Bagong Tuig o sa Enero 1, mahimo ang manimba magsunog o puti nga sapot o sinina timaan sa atong pagka binunyagan o timaan sa atong pagka-anak sa Diyos. Ug mausap sa alas 9:30, katong mga napuspon nga bunyag sa mga hamto, pagkasugdan o sa ulog, pinaagi sa pagsaulog sa bunyag, kumpirma o Eucharistia alang kanila. Kusa mga igsoon, lingi ang imong katapan ina. Congratulations kay natapos na itong Misa Ligalyo. Ang inyong diploma nagpaabot na sa langit. So siguraduhan nga makaabot mo dito. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. langit kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan. Amahan, Anak,
ug ang Espiritu Santo. Amen. Isulti sa imong kaugalingon, ako si Maria. O si Maria, Inay mo katapat, ikaw si Maria. Kitang tanan si Maria. Viva Maria! Viva Jesus! Viva Jesus! Viva Maria! Atong pasalamatan ang nangulo nining Santos na Misa sa atong ikasiyang mga adlaw sa Misa de Gallo, Most Reverend Guillermo Afable, Bishop sa Digos. Live gikan sa Mary Mediatrix of All Grace Cathedral Digos, Davao del Sur. Ug atong espesyal na pasalamat sa Sugid Social Communications Ministry sa Diocese of Digos sa paghatod kanato ni ining live streaming mass. Mga pahibalo, ang atoang Santos na Misa unyang gabii sa solemnidad sa pagkatao sa atong Ginoo, alas 7:30 sa gabii, panguluhan ni Most Reverend Romulo G. Valles Didi, atong Arsobispo sa Davao ug CBCP President. Ang atong Santos nga Rosario paghimuon sa alas 6 sa gabii. Ug atong pasalamatan atong mga mission partners na ining live streaming mass. BF Industries Incorporated, Santo Niño Chapel, Concordio Pandias and Family, Henry Evangelista, Lilibeth Opus, Joji Ilaganbian, Gop Farming Resort, Sumaya Arances Boagas Family, Gonzales Famador Family, Danilo and Florenza Alzate and Family, Art Brenda and Nikki Milan, John and Isa Bilvis, Mr. and Mrs. Larry and Rose Tamesis, Baba and Baggy Family, Maha Opus and Family, Mr. and Mrs. Carlos D. and Family, Telma Derla and Family, Roland and Abigail Mendoz and Children, Elizabeth Zimmerman Duterte, Violi Escandor and Family, Astrid Ada Angala, Roselina and Edita Domingo, Chongson Cordova Paderon Family, Francis Lloyd Arizola and Family, J. Marts Industries Incorporated, Genoveva Montoya and Family, Constantino Panes Jr. and Family, Catherine Zamoras and Family,
Mr. and Mrs. Ray and Linda Castañeda and family, Fred Melivo, Harry Royal Business and Marketing Corp., Jesusita Villa Abrilla and family, Lynn and Don Lalian and family, Dreamvet GPI, 829 One World Travel, J-Rogue Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and family, June and Marlene Bernardo, Frank and Engineer Gloria Cabillas, Terry Jalua and family, Ornel and Jovic Fuentes, Mr. and Mrs. Campo Redondo and family of the late Florante and Toy Tarona, Noel and Marcy Legaspina and family, ACD and GI Security Agency, Miss Susan Larino and family, Tony and Vicky Galang and family, Mr. and Mrs. Rene Julito and family, Bernard and Livia Tidoy and family, Dr. Jessica Haen and family, Concepcion Nunez and Cruz family, Engineer Mrs. Alden Melgarejo and family, Mr. and Mrs. Paulino Amora, Kayasan and Cristobal family, Open Door Davao, Aaron and Nilfa Kong and family, Angelo Monton and family, AMCG Farm, Mr. and Mrs. Aquilio and Delia Tabuada and family, Vita Rivera's Bookkeeping Services and Other Allied Services Incorporated, Excelcon Construction and Supply Incorporated, Neta Fields Incorporated, Glorito Annabel Julius Glowa, Riadel, Philip James, Criza Faye Pellegrino family, Chofila Villegas Bisnar and family, Mr. and Mrs. John Lester Lapinig and family, and Mr. and Mrs. Rolando Lapinig and family, Mr. and Mrs. Alex Del Mundo and family, KMY families, Our Lady of Lourdes Parishioner Co-op, Attorney Alex and Crisilda Conanan and family, Constancia Rapal Gamolo, Echavarri family, French family and Lim family, Phil Cruz and Arquetelen, Teresa Valenzuela and family, Vilma Cruz, Christopher Artland Cruz and Hidalgo Bonne, Pañares family, Ben Glo Mejorada of Microwealth Industrial Enterprises, Engineer Jerry and Remy Husol and family, Jerry and Jojo Antes and family, Angelo Monton and family, Maybelline Tabihe, Toto and Emily Macavinta and family, Paz, Conanan Gira and Tahil families, Mr. Celestino Barreto, Isabelita Betanala, Nicolas and Joy Rama, Dr. Arlian Bacanaya, Aldwin Navarro, Bing and Francisina Bargamento Toreno, Roslyn and Matthew Maltnerny and family, Rowena Griffin and family, Max and Angelita Salang and family, Legasea 3, Alex and Bing Mikayabas, Hernando and Debbie Bulipata and family, Rosalie and Julian Hill, Rosalia Calderon and family, Leo Alvaro Manjo, JJ, Canan and Sweet Mandrazo, Jerry and Meraflor Tan family, Josefina Pongase and family, Engineer Angelita Fernandez and family, Arnel and Monina Mendoza and family, Susan Abelia and family, Enrique Palo and family, Julie Silva and family, Fe Basanias, Maria Teresa Lim and family, Mr. and Mrs. Fontilar and family, Mr. Donald and Mrs. Arlene Go and family, Jeronimo Abalos, Budlao family, Adan family, Ricardito Gadiani, Janet Estepa, Choco Bean, Engineer Brenda Howe and family, Purple Health Hub, Keith and Belia Castillo, Evelyn Iparagire, Mr. and Mrs. Winston Tapis and family, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Inday Fabroa and family, Mr. and Mrs. Alex and Luz Coronales and family, Arcadio and Nelia Arcenas and family, Lilia Mendoza, Gibune, Virginia Arbon, Amalia Biadog, Lito and Erica Sunier, Davao Parts Sales Corp, Rodriguez family, Sherwin and Pichas and family, Milagros Quinto, Mr. Jeffrey Lasaca and Mrs. Crisilda Fernandez Lasaca. Tapos ng santos nga misa, sa paglaong manakaw ta, magas
Kristo.